Mga kapuso, sa naka-tropical depression ang gibantayang low pressure area, gitawag kini og Bagyong Dudong. Base sa 5 AM Pag-asa Bulletin, giisa na sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mount Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern portion sa Pangasinan ug northern and central portion sa Aurora. Gani alas 3 sa kadlawon, landfall ang bagyo sa Dinapig, Isabela. Uwahing nasigpatan ang sentro sa Bagyong Dudong sa San Mariano. Isabela nga adunay gikusgon sa nga 45 kilometers per hour o gipaspasong 15 kilometers per hour. Sa mga musunod nga oras molabang ang Bagyong Dudong sa Northern Luzon ug posibleng mugawas kini ugma o bakaha karong Domingo sa area of responsibility. Karong buntaga makasinati og pag-uwan ang halos tibuok western section og posible usab ang pag-uwan sa bahin sa Negros Oriental ug Eastern Visayas.